Karang-karang challenge. Kabanay ka mo no? Oh, kabanan gyapon una si Tatay Pisot og Alimokoy. Ha? Yes, ma'am. Kami Sige. ang magsangka. Oh. So kami kabal na po tutok. Oh. May premium ni. Ang premyo ani sa makauna. Premyohan ako og 100,000. Okay? Kuan ma'am. Okay. Oh. Para na sa pahilot ma'am, okay. Oh. Oh. Oh, sige. Nya, ready na? Oh, toyok bangko mo no? Oh, sige, toyok bangko ha. Okay, ready? Okay. 1. Wala balay. Ready? 1, 2, 3, start! Tay Pisot. Kano? Iya, kan mas bobo. Kano? Dadag. Kano? Kano? Tay Pisot. Oh, ano na ito? Nag 50,000 na. Ah. Oh. Sige. Kala. Oh. Sige. Uyong tay. Dari dia ada apa? Oh, okay. Uyong lagang. Ano? Dali mo koy. Iwan sa Tay Pisot. Atay yun. Nagkupanay na. Panay na kini. Aku ba magbubal ng nga? Kulipay mo na na. Pati ko pati. Dali, tay! Dali na! Wala na! Ah, di-shortcut ah. Di-shortcut na. Oh. Okay. Natagak. Oh, pole, pole. Totoo tagso. Dali, kaya ko kaila! Go! Doon kay kiniraw sa Alimokoy. Okay. Dali ba? Dali. Nasa kanan. Okay. Lord, patawad. Relax saja, jadi kamu akan mengikuti apa? Relax saja, relax saja, mengikuti apa di kamar? Relax saja. Sama kalakan kedua apa? Kedua lang. Kedua lang. Ayo, ayo. Sa, kung ay ka ari ka dito, kayo gato imong kuan. Niglagang. Ni atas mo to siya pre, wala lagi mo. Ma'am, pre, bitaw siya dito, abot ka na to nang. Mani, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ano pre? Kopi. Kumbaga na to kuan na. Wala na piya. Napiya ang gusto to. Dali pre, wala nito sana. Garang yan isto. Gara-gara. Abutan niya ta. Asik. Dali pre. Kaya na pre. Wala nito sana pre. Wala nito sana. Wala nito sana. Eh.
Sige, okay. Pre, kaya hapit na kalabang. Kalabang ang unggoy. Wala sa kanila. Hapit mo ka mapsa na. Sige, kamay na lang. Wala ka tingnan rin. Kamay na lang. Uy! Hindi, magali. Kamay lang ko. Ilalim pa ko na. Ilalim naman siya. Nagubay lang, nagubay. Gi. Hawa ba? Ay, palipay mo ron. Lima lang ka lang. Kamay ka, no? Lilit yun, gi. Ikulang ka na. Sige, kamay lang. Kamay lang. Dawag, Sir!